Hashtag, I'm sorry, Mama. Tinuod jud di ay nga sa ulahi ang pagmahay. Hello everyone! Disclaimer usa ha, basing mag-expect mo og love story nga confession. But not really. It will tackle my past nga dili jud nako makalimtan bisag naan ako sa layo karon. Just call me Odette, my favorite hero sa ML. I'm 26 years old, single and of all the blessings that I literally need for my living. I'm here now in Singapore working as an account executive. I'm from Davao di ay guys. Bisdak kong dako pero pasensya na ay mga in-English sa kay murag dugay-dugay na manggod ko nakabase dire. Enough of all the intros and stuff, so here's my story. Ako si Mama lang ang nag-build og usa ka family. Kay produkto ko og usa ka one-night stand ni Mama ug sa ako kunuhay na amahan. My mama's work way back then was an entertainer. Para usan kumbaga sa mga laking malibog. Gadako ko nga pobre mi. Grabe, perting pobriha. Gumikan sa kapobre, none of my relatives helped us, and not a single coin they've lent us. Magsudan mig dayok guys, kay daghan na sa Davao ug sinudpas botelya. Usahay makahilak ko. Kingano nga akong mga silingan nga bata na mga pagkaong lami. Nindot nga sa nina, o ganunay papa. Mangutan na pud kong mama og ngano man ma, ngano ing ani atong kahimtang. Ni isa sa among paryente walay pulos. Bisag isa kasal mong bugas di mo hatag. Puro judgmental tanan way mapili. Daghan akong story nga nadungog kalabot sa akong gigikanan lagi nga anak daw ko sa liking kawayan. Pero di ba ang kawayan way bugan? Noon sang pakitabo man nga na anak daw kong kawayan. I grow up nga adunay gap namong duha ni Mama. It's because usa ko sa mga tawong ni judge kang Mama which I regret now big time. If I can go back to my past, I will change it for the better future, but it is too late. When I was in 4th year high school, I became a black sheep. Nakatuon na kong inom-inom, barkada, walwal bisag asa. Kabalo na pud mo tubag, agin influensyahan og barkadang wa po'y gidalit nga maayo sa akong kinabuhi. Nakatuon kog suyop guys. Grabe na kaayo kog batasan. One day, adunay meeting sa school for graduation namo. Niatan si Mama. Ni-approach si Mama nako nga asa daw mag-meeting dapit. Ug magkuyog daw mi og uli inig kahuman. Tagdon usa lang nako siya. My classmates asked me kung siya ba daw ang akong mama. Pero imbis na mo tubag si Mama, giignan mang hinguon nako sila og dili uy, yaya nako na. Sabay katawa og bahakak. Akong mama tuwa sa abroad nagtrabaho. Ug ako ang gilingi akong inahan ug gisinyasan nga musabay lang aron dili ko mauwawan. Nakita na ako sa iya dagway nga nanghilaw siya ug nipahiyom na lang. Fast forward, pag uli sa balay wala ko niya sukmati. Still buutan kaayo si Mama bisag wa ako'y batasan nga pagkaanak. Grabe iyang pagpangga nako nga dapat manunta iya kong kamuhian kaya ako'y gaguba sa iyang kaugmaon sa una. Pero lahi ra jud. Iyaman kong gilove pag-ayo. Gi-treasure nga murag bahanding. Wa ko kibaw kung ano. Really fast forward. College days na but still ako ang mga blockmates gato gihapon nga yaya nako akong inahan kay mo may paila nako sa ila. Si Mama ang inahan nga walay reklamo. Sa buntag manglabada ug sa gabi mamaligya og isda. Usahay mo part-time siya. Manghilot sa among silingan o kundi sa mga kailangan magpahilot. Ingon ana ka multitasker si Mama para lang masustain akong daily needs sa school ug allowances. Kay 5-year course akong kurso guys. Bugat kaayo hunahon pero gikaya ni Mama for me. Niabot ang time nga mag-graduate na ko. Octoberian ko. Congrats Tatay Digong kay nakadaog kaani nga time. Busy kaayo ko ug labaw na busy si Mama. Daghan giasikaso kay dako naggasto ning graduating. Galakot kaayo ko niya kay di naman unta mo sunggot nga mulaag ko. Pero as usual, ako lang gihapon ang natuman.
Na ako karon sa balay sa akong barkada nag-sleepover. Natingala ko dati, mga 6 p.m. na ata to, naka-receive ko og text from my mother saying nga, mag-amping kuno ko na yun dapat magkatrabaho ko after grad kay para sa akong kaugalingon ug sa akong mahimo nga family in the future. Love ko no kaayo ko niya ug wala siya mag-regret nga iya akong gibuhi sa una. Ug iya gi-mention a name sa ako a papa. Sure man daw kaayo siya maunay akong papa kay adtong ila akong gigama wala man siya magamit og tuyog protection para jud daw magbunga ila lovemaking. Inik makatigom na mi, pangitaon daw namo akong amahan kay para daw naa sila'y closure ug para mailhan pod nako. Natingala ko niya kay dili na ingon ana si mama mag-effort og text kay most of the time call ra jud na iya ha. Ako as usual, gidedma lang gihapon ako si mama og nag-movie marathon ni sa ako a friend. Pagmatan ako the next day, kinabaguhan ko. Lahi lagi ang atmosphere. Wala ko kadawat og tawag from mama saying muuli na ko ug uban pa nga yaw-yaw sa usa ka inahan kung ang ilang anak maglaag og dugay muuli. Nag-open ko Facebook. Nasya kaayo ko kay ako awal na puno man ng condolences kay naa daw bombing hitabo sa usa ka night market sa Amua City gabi. So ako, nisabay pod ko comment na condolences to the bereaved family, not knowing I am one of them. Mga 9 a.m., nakabalita na lang ko nga na-appeal man di si mama adtong panghitabua. Nga maulang karon dili na ako makalimtan hangtod sa hangtod. Dili na lang na ako specify ang date and time if kanusa ni nahitabo, pero most of you guys kabalo ko nga na idea if asa ni nahitabo nga accident. Gadali-dali taon kong uli sa balay kay gisubay na ako og naa ba si mama or wala. Dito, gusto ko mutuo nga giprank ako sa akong blockmate sa yagi PM na ako nga na-appeal daw akong yaya sa accident. Remember, yaya akong pagpaila kanila sa akong mama? Ug dito na ako na-confirm nga usa si mama sa namatay atong panghitabua. Namugnaw ko guys. Kamulog duol sa among balay nga gitauran og trapal. Naminhod akong kaunuran. Ug next thing I know, nakuyapan ko sa gawas sa among balay. Limat ako, naa na sa akong kwarto. After na ako mahuwasan, kailaman kong gipainom og tubig, diha na dayon nagtuluog maayo akong mga luha. Gidumdum na ako ang tanan sacrifices ni mama ug tanan niyang pag-agwanta nako. Grabe ma, nganong imo akong gibiyaan? Ngano man ma? Daghan pa ka og pangandoy in town. Gusto pa ka mag-tour tapon sa Korea kay gusto ka mula sa Jeju Island kay makita nimo sa mga Korean novelas sa una, kiligon ka. Siguro napuno na ka nako. Siguro gisumhan ng Ginoo sa akong batasan nga nagpalisod kanimo. Sobra kasakit ning mawad anong inahan. Ngano sa una ako raman kang gi-take advantage ma? Nganong gipasagdan man ti ka? Bugo ko, way pulos nga pagkaanak. Bastarda nga walay karapatan mabuhi aning kalibutana ug wala lang pud ko buhian ni mama, wala ko diri karon. Salbahis kaayo ko. Sobra. Karon pa na ako na-realize ako asala nga wala na si mama. Sakita kaayo oy. Karon nagatype ko sakit gihapon kaayo. Nibalik tanan memories namo ni mama. Nibisita si Mayor namo the next day ug naghatod og financial assistance na namo para gamiton sa expenses sa paghaya ug pagpahiluna ang mama. After sa amo a small talk ni Mayor, nisaka ko sa taas ug nisulod sa kwarto ni mama. Ako giskan tanan niyang belongings o dito na ako nakita ang isa ka picture nga karaan na. Sa akong lantaw, si mama ang babae ani, kay murag ako aramang nawong akong gilantaw. Hawi kaayo mi ni mama sa bata pa siya. Nasa'y kuyob lalaki o kining tawhana, akong papa. Natingala ko nga nung naa sila memories sa ako papa o dito na ako nabasa ilang mga love letters nga balos-balos, gisulod sa usa ka box. Ug didto nagsink in tanan na hitabo sa ako a family. My biological dad had almost a perfect relationship with my mom. Atong teenager pa sila. Classmates sila sa high school. Second year man ata to according sa mga love letters nila. Pero when they graduated high school, nag-migrate daw diri sa Singapore ang family nila papa.
Ako ang lolo sa father side kay Pinoy, pero ang lola kay Insik man. Naa sila tradition jud as mga Chinese nga mag-arrange marriage. So walay nahimo si Papa nga bisag love kaayo niya si Mama. Iyakin gibiyaan nga wala magpahibalo. Si Mama pod, devastated kaayo sa panghitabo. Wala siya kahibalo kung sa reason why my father left. Mauto, after nakagrad ni Mama sa high school, isulod siya sa trabaho nga dili unta bukal sa iyang loob. Pero iyang gisulod kay dili naman ka-provide iya parents pang college. Mauto, years passed, abi ni Mama nakamove on na siya kang Papa. Pero there's a night nga nakita sila sa club nga gitrabahuan ni Mama sa una. Na-shock si Papa kay wala lagi daw siya mag-expect nga dibto niya makita si Mama. Married na si Papa ani ug graduate na og college. Ug dito, unexpectedly, naay nahitabo jud nila. Ug the fruit of their sin was me. Back to reality, dito na nag-sink in nako tanan-tanan. Mao di ay walay pagmahay si Mama sa iyang nahimong future kay gumikan, I am not really born out of wedlock. Instead, I was born out of love. My parents, never-ending love. Nagmahay kaayo ko. Grabe na akong baso sa akong kaugalingon. Ngano gisayangan na ako ang time nga nagkakuyog pa mi ni Mama. O ngano wala na ako napakita niya ang pagpangga nga angayang ihatag sa usa ka anak sa iyang inahan. After a month, nakagraduate jud ko, pero naguol kayo ko kay akong mga classmates kay parents sa stage para mo taod sa ilaha achievements. Ako, wala jud taon. Ako ang professor sa English ang nag-guide na ako paingon sa stage until na naog ko sa hagdan. Wala na ko kayahang akong gibati ug nidalangan ko CR ug didto nagmukmuk. Nigawas lang ko nga paminaw na ako wala na kayo tao ug mingaw na. Niuli ko sa balay ug didto ako ang gikuha ang mga gamit nako ug ni Mama. Akong gihipusan tanan ug nilakaw ko sa among daang balay. Since na pa may nabilin gamay nga financial assistance agi sa bombing, nilarga ko pa Manila og didto nanimpad. Nang apply sa usa ka import or export company ug luckily nadawat ko ug akong gisabay akong job as an accounting staff ug pag-review for CPA board exam. Niabot ang time nga nagpaabot na ko sa result sa exam nga ako agitake. Nangulba but still gihimo na ako inspiration si Mama. Tanan niyang efforts ug gugma nako ang akong gikuhan og kusog ug gikaluy-an sa Ginoo. First taker in tawon ko with an average of 80.96%. Thank you, Lord. Wa jud ko nimo pasagdi. Since nakapasar naman ko ug eligible bachelorette naman ko, ako ang posisyon ni taas pod. Ug naabot ang time magibalhin ko sa main company sa Singapore ug mao ni ako agitrabahuan karon. If you are asking if nakita na ba mi sa ako a Papa, yes, nakita na mi. What's the use of social media, diba? Nagpaila ko ang anak ko ni akong birthday and stuff. I even suggested DNA test in order for him to believe me, pero nilingo-lingo siya ug iya ko gigakos pag-ayo. No need na daw, kay the way he looked at me, mura ko nukog ako ang mama, pero naay hawing niya. Akong mata skin color, liwat siya kayo ni Papa. Naghinilakay mi, kay dugay ra ko na siya nanganluyog anak, ug dili daw sila makaanak siyang wife, kay naay problema iyang wife sa uterus. So pagkabasa daw niya sa ako ang message request sa Facebook ug sa iya account sa IG, nagbuto-buto daw iyang dughan kay nag-expect jud pud siya nga makabuo silang mama sa una kaila kining gisabutan. Ako ang istorya niya tanan namong kaagi ni Mama ug tanan sacrifices sa akong inahan diri kanako. Luckily, nasa Singapore sila Papa together with the elders and his wife. Last 2019, niuli sa Davao to visit my mom didto. Si Papa nagdurog hilak at tubangan sa lubnganan ni Mama. Nalipay ko nga nag-uol, kay for me, complete family namin nga dili, kay physically absent man si Mama. This year, kinaaman gihapon COVID-19, wala ko kauli, wala ka bisita ni Mama. I am hoping na this 2021 will be good to us ug ma-okay na ang tanan. To my Mama in heaven, Ma, kumusta naman ka? As you can see, successful na ko, Ma. I can travel on my own expense. Pero, kulang man, Ma.
Sakit kaayo hunahunaon nga ako natamo nga success karon, wala ka para ma-experience pud ni. Kung dili ikaw akong inahan, siguro wala ko sa akong kahimtang karon. Ikaw ang akong tanan ma, ug hangtod karon naaghapon ko stage of moving on. There were sleepless nights and sometimes magdamgo ko sa imong naong nga mag-smile na ako. Your adorable face will be forever remembered by me. From your loving daughter, I love you so much, Mama. Please guide me always. I missed you and sorry for everything. I caused you so much pain. To you guys, please don't judge me. I regret it so much nga ako agisayangan ng time nga unta ako ay hatag sa akong mama. Sorry kay nganong naingon ato akong treatment sa akong mama way back then ug wala na ako siya matagayo og importance. I'm really sorry. I hope inyo ako masabtan kay nausab na ko. Dili na ko pare sa una nga walay ayo nga pagkaanak. Akong love nga wala na ako napakita ni mama kay dito na akong gibuktanan ni papa ug sa iya wife. Thank God puutan pud kaayo ako as stepmother. I am hoping for your forgiveness guys and may God always bless us. And please spread kindness for the better. I even shared my blessings dito sa amwa sa Davao this past months nga naay pandemic. Even though wala sila natabang na ako sa una o nakataning kong hatred sa ako at paryente o mga silingan sa una, but still napasaylo ka na sila kay kabalo ko nga maunay gusto ni mama o para pod sa kaayuhan sa tanan. Thank you admin for reading and appreciating my story.